Hello! Mayong gabi, Mindanao. Mayong gabi, Visayas. Mayong gabi, Luzon. Mayong gabi sa Tibo Kalibutan. Nga kanun ay nagkasunod niya itong programa, Matagbuntag, Matagabi, diri sa Tili Radio, Radio Ronda, DXQ, RPN, CDO. O, oh, mayong gabi, usawag sa itong mga egzon diya sa buhol. Kami ginalan, bukid na no, mi so sa sorinta o sa itong siyudad, sa kakayan di Rose City. Mayong gabi, adlaw karun nga. Waves! So, dalit rin yung kayo egzon, no? dalit na kayang mga panalangin nga mabot mo, dalit na po bubalik sa Ginoong Okay, let us pray. Father God, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father God, salamat kayo ning ka gabiun nga nahidangat kami nga super, super healthy among lawas, super, super victorious ang among kinabi, super, super blessed. Tungutik ka nun ay kanagamando ka na mong atus Holy Spirit, I acknowledge your presence this evening. We welcome you, Holy Spirit. Thank you, Lord. I to minister from the North, South, West, East. I am going to spiritual eyes. I to eyes. I am pulong. to Holy Spirit, that you will guide them to open their Facebook, YouTube, in our program and radio og TV. Og salamat sa anointing imong iimpart sa si imong alagad Father God aron sa pagbungkag sa mga yugo, mga problema, mga sakit, kagubot, kaguliyang, kamatay nga gisabot ni sa tanas diha sa kahanginan. Og salamat Father nga nangawagtang na ang mga buhat ng mga kurap, ng mga leaders, mga anti-government, komunista, o mga rebelde, mga dakpan, mga wagtang, mga daglo, dagbuser, user, mga wagtang in the name of Jesus. Tanang mga sindikato nga iya ni satanas, mga bungkag, mga yagyag. -ya. O salamat, Padre po, ng mga yagyag -yag po mga kulto nga pagtulunan. Kaya ang pulong na gayon, The truth will prevail but the wicked will perish. Oh salamat sa anointing matagpulong pulong mogawas akong baba, there's been a life in Jesus name. Amen. Ug okay, ipadayon ta so, no nindot ketong kinabuhi. Abi nimo once gininga tinuod ang atong pagtulun-an. Dili ta Dilita Dili ta mga dautan. kay dili man ato kaaway ang tao our enemy is the devil nga moy nag-inject sa tao sama ni King Saul gisudlan nagbakukang ang otok ni Saul no wala na siya isaktong pangunahuna mo na say mahitabo sa tong kinabuhi kon dili na sudlan tagya no sa dihang masudlan na ang atong otok ug bakokang sama ni Judas si Judas, maayong nga tao, apan kay misulod man ang yawa siyang ang utok, the Bible says Satan entered to Judas, muna nga ang utok ni Judas na sudan o bakukang, muna nga iyang gibaligya. Right? Iyon ana usab sa kinabuhi ni King Saul, wa na bakukang na nakasulod siya, tungod kay ang espiritu sa dautan misulod na kang Saul. Muna ang unahuna ni Saul, puros na daotan, matog-batog kang David. Ha? Muna nga ang Yawa masuko. Muriaak siya. No? Muna nga in everything give thanks to the Lord, for this is the will of God concerning us. Salamat na lang, Diyos, Dios kung sa isulti sa Yawa. Kay baka ang Yawa. Satan is the father of lies. Muna nga kita ang mga anak sa Dios relax. So padayon ta sa tong topic nga tong gisgutan may tungod kang Cornelio. Abi ni mo nindot kani kun imo ning pamalandungan pagayo. No? So ako ning pamalandungan pagayo nga kini dai tang may nampuon ta sa Dios sama ni Peter siya ang ipakuha sa malunda sa Dios si Peter nga nagampo nga gigutom. No? Ato ning padayon no? kaya ganyang buntag man ni matuwas. So sa verse 5, Acts chapter 10 verse 5, just open your Bible para maintindihan natin ng mabuti ang istorya no? sa kinabuhi ni Cornelio. O sa katawang mga hinatagon, abi ni mo igsoon, kung kita ang mga lagad sa Dios matinod, anon ta, ipadala sa Dios ang mga taong mga hinatagon. Ah, Oh. Nah, uban po nga ipadala sa Dios aron mo tabang pagkapila ka bulan ya law sa Dios nga mo pahawa aron tikloon. <laughs> Hallelujah. Dabes bes kay Ginoo ba? Nindot kay Ginoo. No? Nindot kay ang kinabuhi nato. Di ma discourage, no more discourage, no more sorrow, no more pain. No more Reaction. Di na mo ka na. Normal maging nangyawa, bakakon, akong he's our accuser. Maghihimot siya mga accuser. Pero never mind. musamot sa muna ito ang tagkahayahay. No, di Now send me to Juba and send for Simon whose surname is Peter. Nga si Peter manggiyot ang ipakuha. Kasi si Peter manggiyot nagampo niya gigutong. Hallelujah. Kaya nung nung ko nga, nangatulog rami, gutom kayo. Ngayon may abot sa balay na nuktok kung nagdalag panalangit. No? Abi ni mo igsuon, mo nagingon ako sa mga estudyante. Abi ni mo mga estudyante kung magpastor ka, naagyo na ang kanding, kanang kanding, Sabaan baan na sa simbahan, gusto nyo sila mag -ari -ari ba? No? Sila gusto mag, ano? Mahimong board of demons ba? <laughs> Kontrabida kaya na? Oh, pero ay lang ka balaka. kaya na may gatas na. Sup-sup lang yapon mo. Para mabusog, malambok. <laughs> Nya, kanding po nga ba, oh, may gatas, adi, mana? ay na, ay na, sipa na. <laughs> Pitaw, no? Abin mo kining kanding makatabang gyapon ni sila. Kaya na may gatas. Muna nga. Kito na yung maragod kang king, kang David. Bipo si David na himong hari ang iyang mga sakop mga maldito. No? Mabito sa diyang maabot ng problema ay panahon ng tao batuon si David sa mga sakop. Pero si David, yung gidasig, yung kagalingan pagdool sa Diyos. Muna. Muna nga sulbad ang problema. So, diri igsoon nga sa kinabuhi ni Cornelio, naagi mga tao nga sama kang Cornelio, mang hinatagon. Unya ang Dios magpadala o malunda, aron si Cornelio maluwas uban ang iyang pamilya, uban ang mga higala. Nanawar, dakog impact igsoon. Kini kung sige tag ako bitay ubusabahan nang sikitag. Ano? an okay man gyapo nang magwali di man kusupag ana pero ang pinaka dabis nga suuron na tuang Dios aron sa niya masuod na tuang Dios ang mga kalag dalunta sa mga kalag nga ka gipili sa Dios no? so sa verse sabi niya ni saya pa og karon pagsugo og mga tawo ngadto sa Jupa og paina paanhi a ah, ang usa sa usa ka Simon nga ginganlag Pedro verse 6 Ingon diya sa verse 6 He's lodging with Simon a tanner whose house is by the sea He will tell you what you must do hmm? Siya nag-abot sa balay ni Simon nga tigbuhat og oh, panit nga balay ana sa daplin sa dagat verse 7 And when the angel who spoke to him had departed, Cornelius called two of his household servants and a devout soldier from among those who beated of him continually. Sa nakabiyak na ang anghel nga nakigsulti kaniya, Gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugon o usak karihusong sundalo nga usa sa mga nag-alagad kaniya. O, dako ginigrang ko ni si Juan ba? No? Nawaig no, soon. Nga yeah, verse 8. Ingon di ha? So when he had explained all these things to them, he has sent them to Jopa o sa iya silang nasugin sa tanan, ipaadto niya sila sa Jupa. Verse 9, The next day, as they went on their journey, a drew near the city, Peter went up on the house top to pray about the sixth hour. Hmm? Sa pagkasunod at sa nalakaw na pa sila, nandakaw pa sila og nakaaduol na sa lungsod si Pedro usab misa ka sa atop sa balay sa untong tutok aron magampo so nindot gyud ning mainam puon ba ha kay kun man ampoon sa Dios ang mga kalagray mo duol nimo ikaw si gugud sa kalag kay di magkakabad di magkakahayag Once nga, if you let your light shine, manuol ni mo ang mga kalag. Kung dalo kahayag nga sa dagat, mga isda manuguk ni mo. mga lami nga isda, nga dalun ni mo kahayag dito sa kasagbutan, sa umahan, mga mananap, mudugok ni mo. So, sa anong kinabuhi? Jesus said, you are the light of this world. Muna ang mga tao mo do ni mo. Hello! Pagitaon ka kainaan ni mo ang kahayag na gusto silang makaambit sa imong kahayag. Mamalang realidad. Hayahan itong kinabuhi. No problem. Tugod kayo nagsaligtas sa Diyos. Sa verse 9, The next day as they went, On their journey and near the city, Peter went up on the housetop to pray about six hours. Verse 10. And he became very hungry and wanted to eat. But while they made ready, he fell into a trance. Unya siya gigutong ug nangandoy nga mukaon apan samtang nagandam pa sila ini ipanglimutan siya o nakakita o pananahon. No? Verse 11. And so heaven opened and an object like a great sheet bound at the four corners descending to him and let them let down to the earth. Og iyang nakita ang langit nga nabukas Ogi pa ubus ang usak Sudanan nya sama sa usak kadakung habul ngagi tuntun pinagi saopat ka tunini ini paingon sayuta verse 12 it will in it were all kinds of four footed animals on the earth wild beasts creeping things and birds of the air Sa sulod ini dihay diha ang tanang matang sa mga mananap nga tag-upat og tiil og mga nagakamang sa yuta og mga langgam sa kalangitan verse 13 And a voice came to him Rise Peter kill and eat Apan si Pedro mingon ah, ingon dia og dihay usa ka nga miingon kaniya Tindog Peter pag-ihaw og unya kaon Maunya kan ah, verse 14. But Peter said not so, Lord, for I have never eaten anything common or unclean. Apan si Pedro mingon dili kagayod. Ako ginoo. No? Kay wala pa agayod. Ako'y nakaon nga dili puti o hugaw. Verse 15. And a voice spoke to him again. the second time what god has cleaned you must not you must not call common no mato paso 15 ug ang tingog na dungog ni, niya sa si kaduhang higayon nga nagingon unsay gingduan sa dios ayaw nganli ug dili putli tanaware zone mudi peter pa ani sila kasabot pagayon mo nang gipadayag diha sa pananaw mo lang we believe vision mo bitaw nga kami usab sa intercessor mga in uh, prayer meeting amo nang ginabansay-bansay kay tinuod man gyud ang Diyos na nga mga pananaon, nga ang Dios magahatay nato pananaw nga kini mga pananaw mapulpil gini siya mo nang ang pananaw imong isulat Kasi sa insaktong panahon mahitabo gyud na matuman gyud na siya sama diri eh kining nadungog ni Peter, nakakita siya pananaw, nagnadungog siya. Nga, may si Peter nga wala pa siya nakaon nga hugaw. Wa kabalo si Peter nga ang tanang butang gihinloan na sa dugo ni Jesus. Mabitaw dako ang buruta, buruka sa mga apostolis. Mabasa man ni mo sa 15 nga kung mabasa ni Mas 15, nakahimot din sa conclusion nga ang natuok ng manap dili angay kanon og katong mga og dugo og likayan ang pagkighilawas. Sumura! Tungod ka nahiluan na ni Jesus ang tanang butang pinaagi sa gamatayong dito krus. Iyan ang girestore ang tanang mga butang. Muna ang may balita. Muna magtuunda kayo, hindi ta magtuunda kayo. Dito. Amin mo kumasabta na ito itong Masabtan yun nato ang pulong sa Dios, wala tay problema. Wala. Di ka ma-problema sa imong husband, sa imong asawa, sa imong anak. Pero kung lang imong pagtulon ang tunglo, tok, uh, kulto, problema kasi imong bana. Problema kasi imong anak. Inya mahitabo gyud igsuon nga biyaan ka sa imong bana. Tinuod na. Mabiyaan jud basta kulto na ang atong pagtulunan. Pero kung dili kulto ang atong pagtulunan, huwag mo biya ni mo. No? Lahi! Kaya kung insanto bang atong pagtulunan, di tamo react. Kaya kung tinuol atong pagtulunan, what is the teaching of Jesus? Love your enemy. So, may ilang yun na itong tao. No? Muriakta tungod kay anak ta sayawa. May kita mo ampo, hilak-hilak pa, pero ang kiniya, hiyawa. No? Mabita yung unang Bible, lisod kayo maluwas ang taong dato. It is hard to the rich man to enter the kingdom of God kaysa Kamilyo na mulusot sa mata sa dagong will enter the needle of eye. Ganun. Garbo. No? Wala yung suon nga. ta kay mata sa dagong. Sayon rin sa usaka kamil, to enter the eyes of the needle. The eyes. Mat. Sana yung mata? Mauna? Sa ni Peter, lo, dili ko bukaon, kaya eh, wala pa ko'y nagkaon nga, wala, dili ho, uh, dilik ho, kay kaya nagtuon sila nga, silang Apostol Pedro, pag yun na makuha, sa ni Pablo naghihinluan na sa Dios ang tanang butang. Oh, nya miunta nga kita mo og baboy, nya anong kini mga muslim nga di ka og baboy, dagang high blood. Kami nga mga ba, na hebelus ka walay high blood. Walay sakit. Ako di ko mutong sakit. Ang Yahweh wala masakit masakiton. Kay siya ra ko tinunglo. Kilukat na tagi kan stunglo. No. So dire ningon nga What God has cleansed, cleanse, cleanse. Siapa pronounce ni? You must not call common. Hmm. Dan awal lagi. Kena magtuon tak iksoon kaya kung di tak kasubot. Ha? Huwag tingog na dungog niya. Si Kaduha, higayon na. Higayon. Nga naging unsay hinduan na sa Diyos. Ayaw nga liog dili butli. Dili butli Ha? Ano yung ni Jesus sa Matthew 15.11? Basta ang Matthew 15.11, Dili ang masulod sa baba mo ma ang makapahugaw sa tao. O, oh, tanawa na. Not what goes into the mouth defiles man, but what comes out of the mouth, this defiles a man. Wala yung makahugaw. Dili itong masulod sa imong baba dili ang musulod sa baba -ba mao ang makapahugaw sa tao kundili dili ang mugula gikan sa baba -ba mao ang makapahugaw sa tao manaigsoon kala roho na to pagayo kay kun ita kasabot ani eh. no Ano makapahugaw gikan sa tumba? tungod kay imong nga maka-diabetes mo nang ma-diabetes ka kay dunay gahom ang imong dila. Kinabuhi ka man anay isang putanan sa mong gisulti daw ato ni mong gi gipamulong kamingo ngo kay hybrid ma hybrid jud ka no mao lang hybrid ka kay alang alang di ko mi imong hybrid pastor kay ako mang nabati oh, naglakat man ka the bible says the just shall live by faith not by sight magtuon ta oi ko mo libre ini graduate ani mga estudyante karon karon ta lang mo relax sa mi oi sa taron June, July, mo graduate na gini sila sa katapusan sa July. So, August, relax sa amin, No? Relax ta. Kay, no? August, mga September, tayo sugod itong klase, ano po ni? Eh. Ganahan si Dara. Kay, magsuroy-suroy na po ni. No? Alaga, suko, magsuroy-suroy mi, di man na imang kwarta. Right? Di mana imong kwarta? Gawas un kawatan ka? No. Soko kah? Antaon kawatan masoko. Kay di man matinod anon. Abi nimo akon nakita keni mga taon naning kamot naning kamot naning kamot pusoy gamot. Ah, di man lipay mo hatag sa si Ginoo. Di mana imo kung tinuod kang Kristo galing keni mga si anak sa Ginoo ug anak ka Ang anak sa yawa, dili mo hatag. Ang anak sa ginoong manginatagon sa sama ni Cornelio. No, abin ni mo, to God be the glory. Mga na ko nga, di alaw to sa Diyos nga, gidakup ko, aron makita ko sa tibok kalibutan, aron ka to mga tao nga gipili sa Diyos, iyang gawiton, aron to reach out billion, billion souls. No? So, muna nga, giingnan si Peter. Ang uban po ito nga, palanaw naman ito, di mo ito tinuod ko, si di tinuod. No, ikaw, di ka tinuod. Ako, mo no accept ko, anak. Tungod kay it is written in the Bible. No, gawas kung wala sa Biblia, di ko kumutuo. Muna ingon niya, muna ingon niya, ni Jesus, niya, si Jesus mong punag-isulti. Ingon niya, ingon ang pulong sa Diyos, Laro kayo. Wala nga tunan ginagawa po. Nga, matulpan sa iyong mga tinunan sa verse 12 pa dahil sa 12. Then his disciple came and said to him, Do you know that the parishes were offended when they heard this say? Unya ang mga tinunan may dool huwag ka, may kanya na sayag ba ikaw na ang mga parasyon naking ni sakitan sa ilang pagkadungog sa imong disulti? No? Tanawara? Suko mga mga parasyo. No, saan yung mga parasyo? Pasokas lang. Nagtuo, nagdiyos. Pero ang ilang Diyos, why klaro? No? Why klaro? Okay, padayon ta. Balik ta sa Kung yun sa Romans 14.17. Kung sa may sa Romans 14.17. Ngayon di ha? For the kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit. So di ha, sa gingharihan sa Diyos, dili pagkaon o ilim nun, apaan pagkamatarong? Ang atong kinabuhi, nagkinabuhi, tagmatarong. Huwag doon tay kalinaw. Huwag doon natay kalipay. sa si Espiritu Santo, ngayon, kung doon natay kalinaw, huwag kayo sakit. Kung malipayon ka, hayahay ka. Amen? Because we belong to the kingdom of God. But if you belong to the kingdom of Satan, ang imong utok mo nag nagsisul, daotan ay na huna Ha? Huh? Tungod kay dili na mao ang imong pagtulunan. Kulto na. Na may amahan. may anak na Espiritu Santo. Ya. Yeah. Di ba ato nang iskutan ang pagbutismo? Dunay gibutismohan sa ngala ni ng Jesus. Kulang pa kinahanglan butismohan sa Espiritu Santo. Mao na makasabot ta kay daang Holy Spirit to teach us the whole truth. Gani ang makasala sa Holy Spirit dili pasayloon. Apan ang makasala sa anak sa Dios mapasaylo. Nawa. Klaro na to pagayo ang pulong sa Kay diya sa giherian sa na ang pag dili kalanon o ilimnon kun dili pagamataron kalinaw og kalipay uban sa si Espiritu Santo. No, pag -anindot. Wala yung igsoon. Balik ta sa atong diha na po ta sa 16. Sa Acts chapter 10 verse 16. Matod pa sa Acts chapter 10 verse 16. This was done three times. Oh, katuloni na eh hitabu kay naging ulang Bible duha o tulo nga saksi tulo man ni tabo this was done three times and the object was taken up into heaven again og kini na sa tulo kay gayon og ang og kalit gibira ang sudanan ngadto sa langit you no know? verse 17 Now, while Peter wondered within himself what this vision which he had seen means, behold, the man who had been sent from Cornelius had made inquiry for Simon's house and stood before the gate. Matod pa, samtang si Pedro nalibog pa unsay kahulugan ni atong pananaon nga iyang nakita ang mga tao nga gisugo ni Cornelio nagtindog diha sa ganghaan human nila nasusi kundiin ang balay ni Simon verse 18 And if called and asked whether Simon was sure name was Peter was lodging there. Oh, sila nanaw nanawag aron sa pagpangutana kung nag-abot ba dito si Simon ngagingan gingandan Pedro verse 19 ha kami na mo pag so 19 paspas -pas. while Peter thought about the vision the spirit said to him behold three men are seeking you abi ni mo ang espiritu sa Dios mo sulti No? Nga kung sa oman yung pagadungo sa Holy Spirit, kung dili ka mo sa Holy Spirit, kay kasagaran ng pagtulunan, muna di sila kasabot. Di nila masabda ng Bible. No? Ang ilalang itunuan si Jesus, walay amahan. Kaya ang amahan si Jesus ko, agoy nagoy. ko eh. Holy Spirit, Kaya nang mag si Peter sa sa sedius, sa Diyos. Tanaw, doon ay tulog kataw nga nangita kanimo. No, abinimu mo Aku Ako mismo, diku kasabut kasabot Bible. No? Guys, kuya, Bible school, mag-debate ko, ngay, away ko ko. Naku, sorry, mag ko, mutuog, maluwas ko, sir, makasala, pamangko. Nya, makakita pa mo kong siksi. Pero sa dihang, Siyempre, kay nag-eskwila ko ko, wali po akong tigulang, ah, ko. Iwalihan na ko, gulang ako. kamigin. kami gin. Yung gulo, tuta ka ginong Isus, arun ta Jesus, maluwas. Sa ikaw daw, luwas ka na. Ay, wag yung kukatiyong Isus, wag yung kukatiyong. Nilakaw ko, gibiyaan akong tigulang, pahingon ko sa kasagingan, kalubian nadungog yun akong tingog sa Ginoo. Oh, mo ni, tinuod yun ang istorya ni Mingon ang the spirit said to him, behold, no? tinuod na ako ko, na kalungog ko. Nak. Basa ang akong pulong Episodes 8. Abi ni Mingon yun, lahat yun ang Holy Spirit mo enlighten sa, sa, pagbasa ng Bible. Makasyagit yun ka. Walay doubt. No? Nakasyagit ko, Lord, luwas tayo ko. Yung nang gugawa, nadungugin akong tingok na basa ang akong pulong ipiso 8. Grabe na akong syagit. Nagsiagit ko nga, Lord, luwas na ko, Lord, luwas na ko, Lord, luwas na ko. Lahi ang Holy Spirit mo, yung mutunlo ni mo. You cannot reason, you cannot question the living word. Jesus is the living word. Mo na. Hanto na sabta na ko pagayo. Mo lang di na ko mailad sa yawa. Di na po ko na agoy. Ako, ako na hibalo na kudaan. Gamiton sa Dios ang uwak aron pagpakaon ni Elijah. Gamiton sa Dios ang mga Kristohanon nga buluyagon. Ano ang itawag isang buluyagon, pastor? Nga, magiging kasunod Buluyagun Ang iapas kuwarta ra. No? Gusto hatag, pero dili mo hatag. Iyos, sige, noong kawatan niya hapon. Huwag nga po inaadatong Kami. To God be the glory. Grabe. Dili mabangbang ang mga panalangin. No? You know na? That's why nobody can boast in the sight of God walay magapanghambog. Nobody, nobody, nobody can boost in the sight of God. Si Kristo nga itong ipanghambog. Okay. So, ato nakita nga, ang Holy Spirit, nag kang Peter. The Holy Spirit will dwell in us. We are the temple of the Holy Ghost. Dili kay Jesus now seated in the right hand of God the Father. No, naya mahan. Tanawa akong amigo. Amigo kay nako, na tagaan bagi ko niya sa to, yakult. Maligyan yakult. Sige, sige mo sila yakult. Nagsigimig, sigig-sigimig nga si Jesus kuno pa, uh, ang Holy Spirit power kay one is lagi Jesus Christ no ako si explain di ba siya maminaw kay matud pa niya kulto man na daghang Dios pastor kaslam si daghang Dios pero ako sentiran di mas katingog ay dunggab-dunggabon bitaw siya apil yang asawa perting pataya mao na Iayog dunggab-dunggab na tulog silang balay. Kung tinuod pang Diyos, oh, si Kristo din yun yung yung giwali Nga, di man siya mutuo sa Holy Spirit. Kay power ako na. Nga, ang amahan mo ako na si Jesus. Nga, mo ba siya bisikulo po? No, di na kinan open ka. no? di tanawa. Nga, biska -siran ako. Di mo to, Nagipatay uh, siya, giayaw siya, dunggap-dunggap. Ang pangutan na langit ito, Pastor Kaslam, ang bot. Kaya kung anak ka sa ginoo, dili ka mapatay sa sakit. Di ka mamatay sa dunggap-dunggap tungod kay ang Diyos nga itong gilagaran may magbalantay. Nga, lo, pastor, si kuan lagi dyan, si kuan lagi, Pastor, si Jim, giput lang magliog. Sa iyo na kayo ng tubag igsoon. sa Bible, wala ko'y nakita nga alagad sa Diyos na matay sakit. Naigipatay diha tungod kay ilang sayo. No? Sayop ni Peter, ani ah, ni James nga nagiputlan sa gliog, iyang sayop. No, kina magtuon ta. Aron di ta mapatay ni Satanas, kita imo ni Satanas. Satan eternally defeated for God giving us power to destroy the works of the devil. Mo manang realidad. Okay. Verse 20. Oh, Rise therefore, go down and go with them, doubting nothing, for I am, I have sent them. Tanawa. Mo na? Kaya di man bawal mangguna sa mga Hudiyo nga makiguban sa mga Hintel. Bawal na sa mga Hudiyo. Kaya ang pagtuos sa mga Hudiyo nga kita ang mga Hintel makisasala ta. Muna, nga dili sila makigsandurot na to. Mo na hinungdan nga si Peter gisultian sa Bala ang Espiritu Santo nga kanaog. No ingo diha. Tindog kanaog og kanila sa walay pagduha kay ako nagpaanhi kanila. Si Gise nagpaanhi nila. Ang malunda sa Dios. Gisugo sa Dios. Wala nga si Peter, wala na magdwaduhan kay bala baya supak na sa balaod sa mga hodiyo nga magiguyog ka sa mga hintel matawag kag makasasala makaambit ka sa sala sa mga hintel wala sila ka nga gihinduan na ni Hesus ang atong mga sala dito sa cross it is finished nga pinaagi sa dugo nga giula ni Kristo dito sa cross ang atong mga sala gipasaylo na Og pinaagi siyang labod humana tagi ayo kung ikaw masakiton basig anak ka ogi o giilad ka kay humanata gyayo by his wound we are healed nanong daga mga tao masakiton kay wa man sila kasabot nga humana gibayaran ni Jesus ang atong mga sala no more sickness no more sin because God forgiven us. Di ba silo na ta? gibayara na ni Jesus sa itong sala. Ang buhaton sa tao, just only accept Christ, your Lord and Savior, you have eternal life. John 3.16, For God so loved the word that He gave His only begotten Son, that whosoever believe it on Him should not perish, but have everlasting life. No? Sabi ni mo kung ang Holy Spirit, wala ang Holy Spirit na ito, hindi kita kasabot sa Bible. No, abi ni Moigzon sa tinuod lang lisod kay sabto lang Bible without the Holy Spirit. The Holy Spirit will teach you the whole truth. Jesus said, I will send the Holy Spirit from the Father and He will glorify me and He will tell you the things to come and He will glorify me. That is the work of the Holy Spirit that do it in us. No? Mabitang hayahay itong ginabuhi. O, may sakit, may problema. Much money pa. Hmm. Daga Nya naman. Ang atong amahan mo'y tagiya sa bulawan. Nga naman problema. Ako may naghatan ng kwarta pa sa kasalan mo. Naghatan. Nangayop ay kunin mo. man mga nanggihatag kay imo ni mong tights. Tights mga ikapulo. Imo ba din na dili? Dili na imo. Nga ikaw ba magbuot. Awa, matod pa sa kong amigong pastor. Yeng, yung gitagaan sa kahit nga electric fan. So, uy, uy, sama na. Pastor, akong tight electric fan. Uy, salamat, igsuon. Saan to pa di ay? Doon na rin kayo siya mong ka-electric fan sa iyong balay. Wala, pastor? Ha? Wala? Ay, kuha eh? ni. dalani eh? hindi na maayo. Hindi na maong pamaagi sa Diyos. Ikaw may gabuot. Ah, wala kay buot. Huwag <laughs> ibuot yung tao ba? Sila'y magbuot sa ilang tay? Na di mo na imo. Kung anak ka sa ginoo, kung di ka anak ka sa ginoo, oh, imo na. <laughs> no? Sabi ni mo ni mga tao nga, di ka hatag iya sa ginoo, grabe na ka-problematic Peting kayon! Hala, pasting dito, pasting diri rin, nga niwang na lang. Huwag malagi mo tubag. Huwag malagi magkabig ang imong hasban. Huwag malagi magkabig ang imong anak. Huwag man magkabig imong asawa. Huwag magkabig ang imong pamilya. Ngano! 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 Ngano man! Ngano man! Something wrong sa imong kinabuhi. Ha? Ha? Ngayon di mo to ni mo, kay mong kinabuhi lakso. Ha? Maay kita mo ambok. Abi pa ni mo matud pa Pablo diri na angay nga walihan ng imong bana o imong asawa tungod kay nakita nila ang kahayag nga naa nimo. Amen. abi ni mo kung atong ipasigang atong kahayag, ang mga tao mo doon mo! Oh! Pangutan ang mga members at church of the word of God na misita ba ko nila? Wala. Sila'y manuul. Tungod kinatuluan na ko sila unsaon un, nga hayahay itong kinabuhi o atay sakit na kantang kwarta o atay problema once nga matinudan tasa ta sa ginoon. Sa manipider, may nabun ang mga kalag ng midool ni Peter. Nagulat ang mga kalag igsoon because nakita nila na naikahayag sa sulod ni mo. Kinsa na yung ni mo? Sige ka wali-wali niya. Unya, ang imong kinabuhi. Ha? Di kakabalong mo atiman si imong anak. Nagminyo po. Agoy, ang butlagin. Ang butlagin. Sabi ni mo, ta ka. Gusto tayong magpasto niya. Kasi may mutuon ni mo. No? Nga, mo lagi. Sabi ni mo, Iksoon, akong itanaw ang Bible. G before the foundation of the world, dipili ka sa Diyos. Pero kaya nahikitan sa Diyos niya, imo mangitugutan ni imong flesh. Mo na nga gibiyaan kasi mong asawa. Kaya ikaw mo po nag una na nga yeah, ikaw karon mo too ka nang imong nagwali diha nga ang iyang asawa dili tinuod na muliwat ka. Amen. Muliwat ka oy. biyaan ang mo na imong asawa mangita na bugag lain. Alam ni kay lain na bugag asawa. mo ni magsuod. <laughs> Muna yun ang Bible, not by might nor by power. Suura ang Diyos. Kinsa mo duol ni mo Ang imong kinabuhi tan-aw man ka ako sa una di man kutuan. Kay na akong kinabuhi magalisod ni kaon. At sila na ko mga pastor. Eh di sa mo tuon ako kay gabakle man ko. Okay, nagpadulong pag ko sa of promise. Nya karon kay ni ana man ko sa of promise. Ha? Nakita na nila ang resulta. Nakita na nila nga super hayahay hay ang among tanang mga member sa Word of God super hayahay hay. katulang ngawas. Nang gawas Nang gawas kay kato sila yan hindi rin aron mo tabang <laughs> tano matut pa sa kong sweetheart gipadala man to sila dong aron mutabang aron paghuman mamiya kay di man sila pinili sa Dios mangundang gitu sila Salamat to sa Diyos kayo wala ko ka-release ang anointing as a leader. Ang ako girelease sa Bible School, anointing nga, uh, buwag ka musulti sa pulong sa Diyos. Pero dili kayo may mahimok kang leader. Lahi ang anointing sa leader as a pastors. Ang ako girelease ng mga leader, naagis sa simbahan. Nagdaghan yun sila. No? Kaya mo man importante. No? Pero bisan pag mo nimo grilis basta kay kon dili sila maminaw nimo ang dis magud hustisya siya God is just kay hinumdum ko ni pulyong gitso nga dunay say cell group nga usa ka cell group ang yang cell group 2000 ka members niya kay ang pastor gusto man mag separate bisakitan siya pero sa katapusan nibalik man gyapon niya ang mga tao. kay ang dios magguy magbuot mag ang tao magplano pero ang Dios may magbuot kung iya baning tumanon dili. Ang importante sa tong kinabuhi nga whatever we do, we will do it for the glory of God. Amen. Maura na. So, salamat. Mana nga gisultian abi nimo ang Dios. Sultian gud niya no? Ang Holy Spirit bangod na but God be the glory dali ug ko kasabot. No? Usahay ganan bu sa kung misses kay magampo siya. Sutian man ni sa Ginoo kung sa may pupusabot ani dugi sutian ko sa Ginoo. Makasabot din ko. Dali ra ako kasabot. Why? Because the Holy Spirit. Kay ako mo ang Holy Spirit. You need to acknowledge the Holy Spirit. Ang uban mo nagtuon na sila ng Holy Spirit kung wala pa niya ibaita. Muna ba ubang pagtulunan, pagdawad na kang Kristo, nagtuos lang ang Holy Spirit na nila, wala. Nalay mga panahon ng kunsat ng Holy Spirit. Muna gingon ni ni Mr. Kenyon nga, mahimo mo nag-speaking tan ka, pero wala diyan ni mo Holy Spirit. Basta buti ibut na pasabot na naik No? Amin ni mo? Diyan ako nasabtan ba? No ko nga. Kung isulod ka sa drum. Puno ang drum sa tubig niya isulod ka sa drum. Naa ka sa sulod sa drum, di ba? Na naa ka sulod sa ilalom sa tubig. Nya ang drum mo, mo overflow. Kaya ni sulod gyud ka right. Nya sa diha mo gawas ka sa drum, na ba mo mong tubig wala. <laughs> For ako na na-explain ka rin yung sumun. Nalang masabtan yun sa tao. Kaya mo na yung uban nga na, No? Lahit ang work sa Holy Spirit, you must know the distinct. No? Lahit ang buluhatun sa amahan, lahit ang buluhatun sa Holy Spirit, lahit ang buluhatun sa anak. Ang buluhatun sa anak, hindi pa dala sa amahan ang iyong anak, aron iula ang iyong dugo, Iyon nga halat ang iyong lawas, aron ang atong salak mapasailo. The blood of Jesus nga dito sa krus mo nakawagtang sa itong mga sala o pinaagin sa mga labod humo na kita giayo. Muna nga sa dugo ni Jesus ang tanang butang na hinduan giristo sa Diyos matod pa sa Colossus 1.20 Tanawag ni Colossus 1.20 Colossus. By him to reconcile all things to himself, no, kay pinaagi kang Kristo ang gipasig uli ang tanang butang ngadto kaniya. Pinaagi kaniya whether things on earth o mga butang sa yuta, ibabaw sa yuta o mga butang diat sa kalangitan having made peace through the blood of his cross, pinaagi sa dugo sa iyang sa iyang cross. No? Dito sa cross, it is finished. Iyon si Jesus, it is finished binariyara na Jesus ang lahat ng ating mga kasalanan. Kaya, sabi ni Paul, where is the sting of death? Wala na. Anong daganang matay? Because Satan deceived them. That is the work of our enemy na di takasabot sa kumatora. Kung man natagiluhas, kung man natagiaayo, yan natagipasiguli. Ang dominion nga nakuha ni Satan sa katugang Adan, yan ang girestore ni Ananato. Munang mingon si Jesus ay kalipay nga mga yawa. May patuokan ninyo. Pagkalipay ka mo kay ang inyong ngalan na isulat na sa libro sa kinabuhi. See? Munang igsoon. Munang giingnan si Peter. Kaya si Peter nagtuong nga. Hugaw pa ang mga butang. Si Pablo mo ay nakabalo. No? Sa verse din Balik ta. Sa verse 22, sa Acts 10 22, and they said, Cornelius, the centurion, a just man, one who fears pay, God, and has a good reputation among all the nation of the Jews, was divinely instructed by the holy angel to summon you to his house and to hear words from you. Ha? Nindot tala niyo. Abi ni Nindot may sakto dito giingon sa Diyos kato kang pulyong gitso. Patay naman si pulyong gitso. Tuhan sa langit. Enjoy, enjoy na siya dito. Dawat na siya daghang reward kay daghang kalagun iyang na na padala sa Ginoo o iyang na na himong mga anak sa Diyos ug iya pong na O Og matud pa Og sila mingon. Si Cornelio nga kapitan nga usa ka tawo nga matarong o mahadlokon sa Dios. Og na matudan, nga maayo sa tibuok nasud sa mga Hudiyo. Gimanduan sa usa ka balaang anghel sa pagkuha kanimo aron mo ato sa iyang balay og siya mamati sa imo isulti kaniya. Nindot tawa, Nindot. Ang uban sige kalag. Sige pang itag kalag. No, o, oh, dahi, layan pa rin ato, no, may gabi isa so, itong mga igsundihan sa bu bugo. No, ato mga igsundihan ang hatag o mga trucks, nag-share. No, diha sa bugo, sa Trinitas. So, may gabi kanyo diha, no, nangabot ang itong mga igsundihan. Madasigun kayo nga nagadala sa may balita. No, na ni Pastora Lanilin Arado Melo, uban sa iyong mga sakop, kauban niya diha. Nga ganinang buntag. no, Okay, but Iunta. Verse twenty-three. Then he invited them in and lodged them. On the next day Peter went away with them and some brethren from Jupa accompanied him. Acup accompanied him. Okay, accompanied him. Okay. Okay, verse Busa gipadayon niya sila isip iyang mga bisita sa pagkaugma siya mibangon og migikan uban kanila o pila sa kaigsoonan nga taga Jupa mikuyog kaniya. Verse 24. Sa verse 24, paspas. And the following day, the entered Kaisarya. Now Cornelius was waiting for them and had called together his relatives and close friends. No, nindo tana. Og sa pagkasunod nga, adlaw, miabot si sila sa kaisaira si Cornelius nga nagpaabot kanila, nagpatigom sa iyang mga kadugo. Og suod ng mga higala verse twenty five. Kanawat sa verse twenty five. As Peter was coming in, Cornelio met him and fell down as he spit and worshiped him. Tanawa. Sa pagsulod ni Pedro, si, si Cornelio mi sugat kanya, og mi hapa sa iyang tilan, og mi simba kanya. Tanawa. Abi ni Cornelio nga angayan simbahon si Peter. Muna sab karoon sa itong mga igsuon ng mga arsi. Nagsimbag mga larawan, nagsimba ni San Agustin, ni San Pedro, ni San... Muna ilang simbah Nga kaya tinuod pa na nga, uh, buhi pa na sila, pansagpaon, buhi, buang. Dili ko niyo simbahon, ang Diyos lang tanas Peter, ni sugot pag simbahon ni Cornelio. Paminaw mo, oy! Ha? Kung sa ingon ni Cornelio, sa verse 26, ingon si Peter, but Peter lifted him up, saying, stand up! I myself am also a man. Ha? Apang ipatindog siya ni Pedro, nga nag-ingon, tindog! Tawa usap ako. Tanawa! Muna, si San Agustin tao na sila. Ah, bisan malunda dili mo sugod kay simbahon. Si Kristo ang atong simbahon kay sa Dios. Ah, wa mo nga basag Bible. Ah, bisan kun sa lain dia si San Agustin, si San Pedro, si San Huac, ano sa to. San Huac. <laughs> si Baha magini manlunda. Ay, okay. San Miguel Ber. Oh, San Miguel Ber. San Miguel. No, dili man na. Wa mo Bible. Kay kung nagbasa pa mo, dili mo mailad sa yawa. Nga ni Peter, ayaw kong simba kay tao lang ko sa manimaw. Ah. Mana igsuon, so mo na ko magbasa kag Bible mahibaw ang mga Dili na sila angayan. Sa so, wa man mi pastor, amo lang ang gibutang diha ingon nga panghadlok sa tiki. <laughs> May no? Ya, di mana teki? Di mana mudaga kan, gamai tak otok di mana di mana ilad? Ikau mula ilad. No, I'm sorry, my darling. Jono, <laughs> kini mengatau kada kuk otok dalit lagi mula ilad. So <laughs> kini gamai mula otok ngamenap di mula ilad. Okay, mana ingon si Peter? Ayo kau tin cembah kay tau ramangku. Nawa, no, di good pu di ngatau simbaon. Bisa na malunda sa Dios, wag mo sugot ni simbahon. No? Ang malunda, wag mo sugot Ngayon, nung maniris sa iligan, Biba Senior San Miguel. Biba, kaya na Biba, unsang mana, di ba ibang giday? Si Jesus ang tingin, Biba Jesus! Siya itong daigun! Naku, yun, san mangod mo eh? Tanawas Peter, wag mo sugot. Ah, San Pedro, manok ni San Pedro but ni mga tao nga way kuy buot aso mo yung buot ana kana was si Peter wa musugot di patindog si Cornelio ah, ha? mi hapa gud aron si bahon si Peter wa musugot sugot bisa naman lunda igsoon wa gud musugot mabasa man Revelation chapter 19 verse 10 ang malunda ha? wa musugot ayo sugot ah? Ngayon diha. Matod pa sa no? Sugod ta sa nuibi. Revelation 19 verse 9. Pinadayag. Then he said to me, Right blessed are those who are called to the marriage supper of the Lamb. And he said to him, These are the true saying of God. Sabi ni saya pa, Oga ang anghel, mingon ka na ako, isulat ni Bulahan ang anghel, mga gidapit nga ito sa kumbira, sa kasal, sa kanating karnero, kar, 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 huwag sa aming mga kanako, kinima ng mga pulong sa disbestein. And I feel at His feet to worship Him, but He said to me, See that you do not do that. I am your fellow servant and your brethren who have the testimony of Jesus. Worship God for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Huwag mihap ako Si tilam aron unta pagsimba kaniya apan siya mingon kanako ayaw kana buhat ako usap usalamang ka sulugoon nga kauban nimo og sa imong kaigsuonan nga naghupot sa pagpamatuod mahitungod kang Hesus mao'y simba ang Dios kay ang pagkamatuod mahitungod kang Hesus mao man ang espiritu sa propesya. So tawara. So wala mo sugod no ang malunan mo no, agyapon sa Revelation 22 verse 9 tanawa no. ingon e diha sa verse magsugod sa 8 it. ito so sugod ingon e diha sa 8 now I John so and hear these things and when I heard, I so I fell down to worship before the feet of the angel, ha, the angel, who me to these things. O ako si Juan, nakadungog o nakakita ni mga butanga, sa diha nga ako nakadungog Og nakakita ni ini, niya pa ako sa pagsimpa sa tilan sa angel, nga mao ang nagpakita ka na ni Verse 10. Um, verse 9. Then he said to me, See, see that? You do not do that. For I am your fellow servant and your brethren, the prophets and of who keep the words of this book. Worship God! apan siya mingon ka na kana ayaw ka, ayaw ka na buhata ako sa lamang kakauban nimo mo sa sulu o, nga suluguon, sa imong kaigsuunan ng mga propita o sa mga nagbantay sa pulong ni ining basahon na maoy simbaha ang Dios So ang malunda, huwag yun mo sugot ng simbahon. Lampaminaw mo mga arsi. Arsi, Okay, mag-aampo na ta, Father God. Salamat kayo mga pulong ngayon mong ipadayag karong gabi una. Salamat sa si mong pag sa listener from the north, south, west, east. Thank you sa si mong dugot na kanila o si lunda na nagkakural kanila. ngabisan asa sila. Super sweet ang ilang katulugon. Tungod kay dabes ka magbalantay. Why makulang na mo ngamai. gamay? Salamat, Father God! Nga pa mo balik si Lord Jesus, salamat sa billion, billion souls. Ngayon mong ipadala sa Word of God, Spirit of Life, Pastor Alfred Kaslam. I am, we are willing to teach them, to equip them, to train them, and to make them your disciples. Oh, Father, all the glory and honor belong to you, Father. In Jesus' name we pray. Amen, and God bless you.